Ito ka na rin guys. Kana bitong pagkupagay mo nakita, yan higog mo ka. Kaya pagkagabi mo din siya manamduhan. Kanang tuwa na baka nagkinamduhan sa kaniya. Nag-asyo mo ka ba, bisag dili gina ikaw ha. Kana bitong nagtuwa bitaw kang ngasyan ha. Kunya, ipaasar na ka. Kunya, pagkahuman but-but na day. Namutan nagkilig-kilig ka, nyaman na kang nagwapo siya. Kaya pagkabot sa panahon, piti na yung mauta. Gamit akong utok. Natog ka. Aw, gusto mo na yung magpapita dahil ka ng lalaki nga gustong maniwo. Mga pasalig, mga way, mga kwinta. Sa gwapo na galing, hala. Mukha na ba na yun, basta gwapo na. Nag-sure ka, wala. Kanya ba na bang? Kunya, ikaw sa nang gipili sa mong gipili. Ano ito itong gipili ikaw, niya gipili sa kaniya. Utok bagimita, natog ka. Non sa ka. Kaya may tanong tuo kang higog masyan mo. Kaya pagkahuman, pagkabot sa ending, dili na ikaw. Utok kong gamita.